Hi guys! Kami ang Yanong Luman! Ang among duwaon ron, ang mga duwa sa bata, Bingo, Bingo! Elementary days. So, I sure dahil maka... The mechanics is, maghatag mi og Category. category, then mag-list down ka into Pag 10. napulo. Then amo isulti-sulti ang among asset. Kung kinsay magkapariha, i-check kanang to ng pinakalas nga mga kompleto ang check 1 to 10 mo daog bingo. Pinakauna. Pinakauna? Pinakauna ni. Kapinakalas. Sige na, ready na. Kabigo Ito ba? category. Kabigo ba? Okay, ito First category. category. First category, man. Country. Country sa 1. Guba sa mga kung lima. No? Oh, ito ni blatter na. Ako. na. Haiti. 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 Jesus! Baya! Egypt. Baya! Bahamas. Hala! Ikaw? Madagascar. Sa Africa, wala chilti. Russia. Ay, na, mo. Number 7. One. Yung saba. France. Baya. Makapag no ka. China. Bingo. Jesus! Ako nung kanang kuhan. Gusto ni. Kung mapilde, dukla nog. Yun eh. Kaysa rahan. Yun eh. Kaysa rahan. Yun eh. Kaysa rahan. Ala, ang may mga exam para Hindi, parang ma-bright man. Guna sa kanang magising ang mga neurons. Sige, katog yung ayos na ka. Sige, category. Category number 2. Ako yung mamili. Prutas. Ala! Ano, pili ko may nagpili kayo na? Sige, pili mo sa pili gabi mo, na. pili. Apple. 5. 10. Durian. Kuya. 9. Kewe. Oh, naaki. Kewe. Wala. Hantutok na. Hantutok na. Hantutok na. Prutas ba? Sagbot. Prutas na. Hantutok na. Prutas. Pilya may naging butas. Orange. Orange. 4. 7. Atis. Kuya. Labing ko ng bayot. Tisa. Ate, bisa balik. Ay, sa. Raspberry. Kuya. Awa, nabing ko na. Chara. Kuya. Strawberry. One linggo na. Oh! Yes, kabayos. Oh! Alam, minera ko kay. Minera ko kay. Alam, minera ko kay. May friendship na yung tabo. It's time kung di ko na siya. Sige ka na yung pili sa topic. Sige ka na. Eh, bagan may aligaga ang. Sige. Junk food. Ay, nawe, ginoo ko. Hindi na ba ko kwartik anak. Pisga ng dugani. Nova. Yeah. Number 7. 10. Piatos. Yeah. Number 3. 9. Halo-halo. Number Number 7. 5. 8. Hijacker. Waya Yeah. patay. Yasui. Waya upapas anak. Naa, number 8. So, kabagag na ako sa goya. Tanawa. Number 4. Sige na. Lace. Number 4. 10. Bugag na. Tick boy. Ay, hay na. Dragon seed. Waya. Funky. Kuya. Oasis. Kuya. Super crunch. Kuya. Nakadlock yung June. Pick A. Kuya. Pick A. Happy. Bingo. Kuya. Ayun, ang pinakain. Pildiha si Da James. Pildiha. Okay. Ako pa. Siga. Kuya. Hulak ka. Muncher. 5. Number 9. Tagay. Kuya. No. Dingdong. Number 7. Oh! Pili ka duguan ni. Lumpia. Ayo. Ay, naman. Sweet corn. Number 1. Number 3. Manghuan. Ikaw na, no? Ako yung isa. Medyo na itong Dili na mo isa-isa. Ang nabugubog kay sakit ko din. Murag mulagbas to ni sa Pakampo sa ano. Wala mo sing mabulok ko. Panalangin sila. Di ka mabulok. Maniborage ka. Umatos. Mabulok ko. Venge. Venge. Kuhan eh, ginoo ko. Ay, vice friendship. Madami. Teka
Di na, undang. Nakuna kay naapod naman. Ay, gikapoy ko sa inyo. Og mao to ang among grabe kasakit nga duwa. Marag dili mi barkada. Makabagda neurons. Makahilak kayo, makahiblar Speak na kayo. long, speak. Naman eh. Give tayo pili may magbagad. Hindi na ko bal. Hindi na ko bal. Diba? Tawag ko na. Baby, lay on back and relax. Kick your pretty